So nanghangyo ko niya nga mo niya magpinahanglan ang aircon ug TV ug kining office chair. So wala madugay abtan na tong mga kasimana siguro kapin na hatag din niya maong request namo nga dako pong kalipay namo ug sa among barangay nga dali ra kayo ang responde niya sa atong mga request. Board member Nert Digamo. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Kinumduman may hatag sa kaning proyekto, kining kitawag project ni Negros Oriental Second District Board Member Nerd Christian Digamo, usa ka LED nga TV o office chair o usa ka aircon, split type aircon. Usa ni request nimo ni siya? Yes, request nako ni katong kani nga request po ako ning na higayon ni katong pagpanghatag niya namo og bugas sa among Christmas party dito sa akong mga barangay officials, barangay tanod ug mga employees sa barangay. So nanghangyo ko niya nga mo niya magpinahanglan ang aircon ug TV ug kining office chair. So wala madugay abtan na tong mga kasimana siguro kapin na hatag din niya maong request namo nga dako pong kalipay namo ug sa among barangay nga dali ra kayo ang responde niya sa atong mga request ni board member Nert Digamo. Okay. Sidula pa kailaing gihangyon niya? Naa pa po may gipanghayon sa mga katawan na po gipanghayon nila or personal nila pero ni pasali ko siya ang kabalugog ko nga mahatag ito. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!